ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kani. Padayon natong iampo nining santos nga misa ang hustisya ug ang kaangayan ug ang kamatuoran nga mahibaw-an na unta dinhi sa atong nasod nining kagubot sa atong corruption nga mga kaso nga ato unta mga leaders labi na ang ato mga nag-investigar niini karon mahimo untang Diosnon ang ilang paghimo dili para lang sa protection sa ilang personal nga mga interests. Ni ana sa laing bagyo nga moagi dinhi sa ato na sang duol sa Kabisayan, atong iampo nga dili lang unta mo grabe ang iya usab nga epekto labi na sa atong mga kabus nga mga kaigsuonan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa ilang mga pagpamalit og slots og mga donations hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahimpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Ayaw sa dito sa Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug sa gihalad na ang maong mga halad, gihunong ko ang akong pagpuasa ug mitindog ako, ug miluhod ako ug gibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo ug miingon kaniya, O Dios ko, naulaw ako ug wala ako inaw nga ikatubang kanimo kay naglunang kami sa among mga kalapasan ug miabot sa langit ang among sala. Sukad sa panahon sa among mga ginikanan hangtod karon, daghan ug dako ang among sala nga nahimo tungod sa among mga kalapasan. Kami ang among mga hari ug mga pari gitugyan mo ngadto sa mga hari sa laing mga nasud ug gipapatay, gipatulis, gipamihag, giilugan sa mga kabtangan ug gipakaulawan ingon nahitabo karong adlaw. Apan karon sulod sa mubong panahon ang Ginoo naluoy kanamo ug wala kami hutdag patay ug gihatagan kami kasiguruan sulod niining balaang dapit aron ang Dios molipay kanamo ug mohatag kanamo pahulay gikan sa mga kaulipnan.
Kay kami mga ulipon, apan wala kami biyai sa among Dios sa panahon nga naulipon kami, kundili gihigugma hinuon kami nimo sa gugmang walay paglubad at tubangan sa mga hari sa Persia, o gihatagan kami kadasig sa pagtukod pag-usab sa templo sa among Dios, ug naghatag kanamog panalipod didto sa Huda ug sa Jerusalem. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Day ko ng Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Day ko ng Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Naganap ko siya ugunya naloy, nagabanod siya ngadto sa kahiladman sa kalibutan, ug nagapabangon siya gikan sa dakong kahiladman, walay makalingkawas sa iyang kamot. Daygunang Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan, kay bisan gipadibulag kamo niya taliwala sa mga hintilis, gipakitan kamo niya bisan dito sa iyang kadako, gibayaw siya at tubangan sa tanang mga buhi, kay siya mao ang Ginoo nga atong Diyos, ang atong amahan ug Diyos sa kahangturan. Daygunang Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa karon palandong ang iyang nabuhat alang kaninyo, ug dayga siya sa tibok ninyong tingog. Daygang Ginoo nga matarong, ug ibayaw ang hari sa katuigan. Daygunang Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Gitigom ni Jesus ang napulog duha katinun-an og iyang gihatagan sila gahom og otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto, hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura, ug bisan diin, nga ang mga tao dili mudawat kaninyo, biyai kanang lungsura, ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa una, ako gining gisupak ang maong sugo ni Jesus nga kung magsangyaw mo, mangadto mo sa mga lugar aron pagsangyaw sa maayong balita, ayaw gyud mo pagdaog bisan unsa. Ay ako man kung gihunahuna nga unsa may kabuhian sa magsasangyaw. Unya ang misyon pa gyud pagpapahawa og mga yawa ug pag-ayog masakiton. Karon lang kana lang na ang pag-ayog masakiton, dagko kay gasto. Di ba? Aon sa man. Dako no. Mao bitaw nang daghan kay gustong mangwarta kay ang usas gipanagan-an pastilag masakita. Ana. Mao man gyud na. Unya si Kristo ningon ayuha ang tanang sakit. Unya ayaw mo pagdag kwarta. Ang samay. Kana lang atong PhilHealth pagkadako ag budget gikawat naman lang gani na hinuon. Dagko magani kay gipangkawat binilyon kay ang budget nato binilyon. Kay dili pwedeng ayohon ang masakiton nga way kwarta. Una akos una nakaana gyud ko. Murag dili man tingali ni maong pagkasultihan. Pero padayonon sa natog tan-aw ning sulti man sa si Kristo nga ang atong ebanghelyo ba ni sulti sad og gihatagan sila gahom og otoridad. So ang gusto di ay ni Kristo ang gamito nato ang gahom ug ang otoridad sa Ginoo. Dili ta mo gamit anang kwarta kay gahom na og otoridad sa tao. Di ta mo gamit anang mga pagkaon dinis kalibutan nga moy atong saligan kay gahom na siya og otoridad sa tao. Amo na ang gamhanan mao ra gyud na ay kwarta dinis kalibutan ba. Sila ra gyud moy dunay authority. Ana. Pero ang gustos Ginoo adto gikan ang atong gahom og otoridad sa pagpapahawag yawa ug sa pag ayo ani mga masakiton gikas Ginoo dili gikan sa kalibutan. Sige, lingay mong tupad ing na kinsay imong gilauman nga mopalit sa imong maintenance. Ing na kono, ing na kinsay imong gilauman ba nga mopalit sa imong maintenance or maintenance sa imong giatiman karon. Oh. Mao na hangol kay tag kwarta. Unya, ug ato pod ning isumpay sa laing mga pamahayag ni Kristo ug sa iyang mga apostoles, gipamatud-an gid nila nga ang salapi labi na gyud mosalig na ta sa salapi
mahimog yung tuburan sa tanang mga yawa, the root of all evils. Unya kay ang atong misyon mauma ng pagpapahawa sa yawa. Adili mo pahawa ang yawa basta nagsalig or nagsalig tas kwarta. Kasagaran gyud sa dunay daghang kwarta mayawaan. Dinhi sa Pilipinas kinsa man gyud daghan kay kwarta? Politicians. Nya ang sunod ana kinsa man? Nagwali. Oo na. So, og ang mga related sa nagwali og kuan ana pero noon kaning amo ginagmay ra man ni kay mga dunot ra man sa nga inyong ipanghog sa atong sibot. Pero og matigom-tigom sa na mga dunot kana mga sinsiyo, ubay-ubay biasan. Ana. Mao na samot na ginang dili mga dunot. Karon ay kanang ilang hiring-hiring da Senado, naminaw man ko kanang ilang question sa mga contractors o sa mga representative sa DPWH. Gisayunan ka ana nga ang budget kuno og tinuod ng ilang gipangsulti ba. Ang budget pananglitan sa usa ka project 10 billion automatic kuhaon sa proponent nga politician, either congressman or senador, kuhaon ang 30%. Gisayunan ka ana, laway ra ilang puhunan og ilang authority, ilang gahom og ilang authority kay moingon man sila ayaw hatag di madayon. So ilang gahom og ilang authority pero ang gigamitan kwarta pilay gikuha nila automatic. 10 billion times 30%. Di 3 billion. Kanang 3 billion, kibaw mo ng 3 billion? Ang usa ang usa ka billion 1,000 na ka milyon. Nya kanang 1 million 1,000 na katag 1,000. Lipay magitagtagaag 1,000. Unsa na kag 1,000 katag 1,000? Pilaroy atong slot. Kani 100 ra gining atong slot, 100 pesos. Pero mahurot ni kahalin, 40 na tong lipaya. Tanawa ha? Atong Grace naapay 639,833 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Ug dunay mo pakyaw ani karong 639, bisag 600,000 lang ka tag 140 na tong lipaya. Unsa na kag 600 katag 1,000? So ninduta ka. Di ba? Pero unsa ilang gibuhat? Sisiw ra kay nila ang 10 billion kuhaan dayon og 30% sa politician nga mao'y proponent kuno mo'y naay gahom naay authority 3 billion so des ilang bulsa cash. Unya kadto na sang tuas ubos mga contractors, mga unsa pa na diha, mga dias ubos nga mga rangguhan nga mao nay tig-implementar 15 to 20% na sad ang kuhaon gikan sa 10 billion. So pila na 30 plus 20 50 na. 50 na. Sa to pa katunga na lang sa kanini ang katunga na lang sa 10 billion nga original budget para sa project ang posibleng moabot dito sa project o niya ang mga contractors. Mokuha naman sad kay alkansi mi ani og wa may klarong ginansya hangtod hinuon ang nanood sa bulsa pinaagis ilang corruption 70%, ang 30% mao na lay himuong project. Mao kuno na ang nahitabo karon. Mo nang di na sila maghimo og katong tinuod yung standard kay ang specification sa standard gikuhaan na mag 70%, unsa na malay mahimo anang 30%. Ug mao ni ang
yawa sa kwarta. Yawa sa kwarta. Mo ni siya. So muna, kung mopalit mo slot din sa ato, pasalig nako ninyo, 100% gamiton ra gid na sa simbahan. Nganong makaingon man ko ana? Kay ako may ako may authority din eh. Ako may gahom. Nya hantod ako mopalit mo sa kog slot. Oh, di sa ato pa, wa jud ko nanguha. Kay ako masanggit mopalit man sa kog slot. Unya ang ato sa dinhi mga workers, namalit man sad silang slot. O di gyapon sila kapanguha ana. Gani ni angkon mag-islag lingkuranan. Usa gani kalingkuranan ilang gitabangan ron og bayad kanang 55,000 nato nga usa ka lingkuranan. Ato mga staff dinhi ilang padidakan ilang allowance nga tag 4 days, tag 6 days na lang na usahay. Pero kasagaran 4 days na lang among allowance kay tungod lagi sa ato dinhing kalisod. Kuhaan pag na nilag para slot para sa lingkuranan. Ilingay imong tupad. Ingna niangkon kag kuan lingkuranan. Ingna ko no. Anawa mo ingon day na ang sunod anang tubag, wa gyud koy kwarta. Oh, ana. Mo dayon ay isulti. Wa koy kwarta oy. Naagani katong ako mga nasa koy usa na sa doon ka kompanya nga ni ingon na sad pader na-touch kay mi kay magsige mig tan-aw sa imong online mass. Na-touch mi nga ang imong staff ni angkon og usa ka lingkuranan. Kami sad sa among kompanya pader bisag pobre mi, nagsabot sad mi, moangkon sad mi usa ka slot. Na usa ka lingkuranan. Oh, pagpaka na to. Ana. Mao na ang atong pledges karon sa kaning mga ludhanan kompleto na. So, wala na tayo. Nag-order na tayo. Nag-finalize na lang sa design. Na. So, ato na nang i-order. So, basig, muabot na mga few weeks from now. Ang ludhanan sa atong giuna. Kaya ang atong lingkuranan, katong tag 55,000, siyam na sad kabuok ang pledges. Upat na lang ang kuwang. Nindo tayo. Mauna nga, tungod ni nila nga wa mahigog magkwarta, mga pobre nagtampo-tampo pero niya hinoy mga bilyonaryo na gasige pa sila glalis kita ra bagyapoy gagasto ana nila kanang kada hearing nila diha sa Senate o sa Congress or asa na sila mag-hearing ang gagasto ana kita gikuha na gikas ato mga taxes nya kinsa ra man say nangawkaw sa atong kwarta nga ilarong giakusahan sila rasad murata giluto sa kaugalingon natong mantika. Sila'y nangawat, ilang mga kauban ang nangawat, sila ang nakakwarta, sila sa doon ang naghiring-hiring, sige lang yapon taghatag nilang kwarta. Unya di na gyud makaya, mo resign ra ba? Unya human mawa. Mawa na sila. Gada sa ilang mga billions, ilang mga trillions o sa ilang mga nindot kay mga sakyanan, hapil pang ilang mga eroplano, mga helicopters. Kita ang ilang gikuhaan. Kita ang ilang gisigihan og ilad-ilad. Kita gasigi lang yapog suporta nila. Nganong ako ning gisgutan kay mao ni ang lungtad nganong si Kristo niingon kun mga lagad mos katawhan labi na gyud mga giyawaan og sa mga masakiton ay gid mo pagdag bisan unsa. Pasabot ang tinuod nga Dios non mga igsuon nga makapapahawag yawa og makaayog mga masakiton kanang mga taong wa mahigugmas kwarta. Kanang wa mahigugmas kwarta. Kay mahigugma ganitas kwarta, mahigugma ta ni mga butang sa kalibutan, mga pagkaon, ang yawa maunay magkontrol nato. Mahimutang daw, mahimutang isipan, mahimutang sinasinahon. Maunay lisod kaayo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong kwarta ron ihog da nimos kolekta. Ingna ko no. Nya moingon sa na siya,
wadyo ko'y gidang kwarta, adaw na siya. O masig gida, sa ato pa ni simba siya dire, aron mangayo ragis Ginoo, dili mo hatag. Sunod, musimba gani mo, matod pas Ginoo, siguro ang doon na gid mo ikahalad. Pero kung wa gyud mo ikahalad nga salapi, ihalad ang inyong kaugalingon. Pero kung tuwa kay salapi sa inyo, doon na kay material things sa inyo, o nya di ni mo dadon dinhi, naa kay maayong kita sa imong negosyo, di ni mo dadon diri, naa kay maayong kita sa imong uma, di ni mo dadon diri ang bisag gamay lang nga bahin para imong i-offer. Doon na kay gugma sa butang sa kalibutan o bahandi sa kalibutan, peligro nga dali kang mayawaan o kaha mahimo kang masakiton. Tanawa ng mga masakiton, kasagaran ana, nahigugmas mga butang sa kalibutan. Anha man ka diha ma-stress, anha man ka diha mag-depression, kung nahigugma na kas butang sa kalibutan, apil na ng imong lawas. Kanang imong lawas, higugmaan na, ma-stress gyud ka. Gikan sa imong ngaris imong tiil, magsigi na lang kag usab-usab diha. Pero higugmaa ang Ginoo nga mo'y naghimo anang imong lawas, mo'y naghatag aning atong lawas, di ba magsigi ra tag pasalamat, wa gid tay stress, magsigi ra gid tag pasalamat. Pero ikaw na maoy mahigugma sa imong lawas, matud pa ni Kristo, kung imong higugmaon ang imong kaugalingon ug imong panalipdan, mawad-an ka niini. Pero imong wagtangon imong kaugalingon ug ako'y imong higugmaon, makabaton kag kinabuhi. Mga igsuon, sa unang pagbasa ang mga Israelita nakaamgo pinaagi ni Isra nakadako diay sa among mga sala. Tungod sa among mga sala, kami karon nagantos ang among mga hari, among mga pari, ang among mga anak na nagantos tungod sa among sala. Og diin gasugod ang ilang sala, dihang nahigugma na sila sa mga Diyos-Diyos sa kalibutan, mga idolatries, ug usas mga idolatries nga gimensyon nila ni Kristo, kining kwarta, kining bahandi. Dili ra na mga ribulto-ribulto diha nga atong himuong Diyos-Diyos, kana yung bahandi sa kalibutan, mahimo gyud na siyang idolatry. Unya, makasa dayon ta, magsugo dayon ang atong kasakit. So kining kasakit na toros Pilipinas, daghang pobre, siging baha, nya magsigi pa gining bagyo tungod ni sa atong mga sala. Kung kitang mga Filipinos, labi na gining atong mga politicians nga mao gyud main nga nagkontrol sa atong bahandi sa nasod. Kung di na ni sila mahigugmag kwarta, di na ta mahigugmag kwarta, mahigugma na tas Ginoo ug magtuman sa iya mga sugo, labi na ng paghigugma, pag-alagad sa labing ubos, ang paghatag sa hustisya, kaangayan, kanang gitawag og transparency and accountability sa atong mga katungdanan, mausab gining atong nasod. Kay dato kay ang Pilipinas, dato gyud kaayo. Ato lang giwaldas ang atong kwarta. Diha niya ng mga politicians nga nagbalik-balik na lang na sila diha lingkod, gibalik-balik lang sa tag-ilad, sige lang sa tagpailad, labi na panahos eleksyon, ug din alang gid unta ta manawat anang ilang kwarta nga i-offer panahos eleksyon, wa gid unta tay tulubago nila. Wa sad na sila ibawiunon. Na may pipila ka mga politicians nga nidaog karon nga wa mo hatag og kwarta, pero kasagaran nang hatag yun. Okay lang na mo gasto kag tarpaulin, mo gasto ka sa inyong mga campaign, ana sa inyong pagkaon, pero kana naging mga hatag og kwarta, labi na katong atong midterm elections nga harap-harapan na yung lininyahay panghatag og kwarta, binuang na gito bawiunon man na nila. Sunan ganang mo gasto og tag billions ang mga national candidates, unya ang mga local candidates di gyud mo ubos sa millions. Luuya na nya ilam nang bawion. Mo nakita ko sa ana mo hinungdan kay manawat man buta dahil matagingon pila may hatag. Agad-agad na tani pila hatag. Nya napatay termino ay
kupraso na to. Kuprason. Hilas kitas tanan musulti ana. Pero atong gisugnuran ng ilang yawanon nga mga kanibang kasing-kasing nga mudagan ko sa politika kay adto ko mangwarta. Kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, hapit na rabas ang atong sunod nga eleksyon, mukilab ra man ni 2025, 2028, moabot ra sana. Kining pagpanghatag panahos eleksyon, kanang manghatag klarohon ta gina. Doon na nanay mga yawanon na mga tumong. Basta manghatag. Kita sang mudawat, bisan pag ingno na to, kupraso na to, ato tapikas butar, pero kuha ta din ato sang gisugnuran ang ilang yawanon nga mga tumong. Ang nindot unta, inig panghatag, i-report sa authority, inig panghatag, i-publicize, i-report sa publiko, haron, mabulgar ang ilang pagkayawanon. Aron mahinginlan ang mga yawa kay kani manggong sala kining yawa mawa ni siya basta imong ibutang sa open. Surayo kamo mga bana isulti ra gud ng imong pagpangabit sa imong asawa, maglisod na jud kag balik sa imong kabit. Og isulti nimo ba? Isulti nimo sa imong mga anak, isulti nimo sa imong asawa, sa imong pamilya. Maglisod kag balik. Pero imo nang taguon, imo nang isigig pamaka, kusog kay na siyang tubo. Oh, mudaghan pa. Mudaghan. Di mo mo to? Kanang sala, malipay gina siyang taguan. Anak siya mo tubo. Ug imo nang ibutang sa open, porti anang dalia mamatay. Kanang ilang corruption karon, sige na sila pasangin lanay, sige tinudlo ay mga senador motudlo sa Congress, ang Congress motudlo senador, ang mga senador motudlo sa ilang kaning ang mga DPWH motudlo sa mga siging tudtod, mag-anam ginagkadag ko ilang sala. Pero ilan nang isulti, mag-inangkunay na sila, moingon na sila, ako bitaw nakashare ko, pero kung ano tong ako, mga 50% kung totalo na. Sa itong usa, ako 15%. Unsa may atong, kuan ani, unsa atong buhaton, sa kutob sa mahimo, iuli na tong atong mga nadawat. Kining atong mga balay, pamaligya tani, ang halin atong itabang sa Pilipinas. Kining atong mga sakyanan, kining ato rong kwarta, ato ning ipanguli. Magdunga na sila, awa na tay gastuhanan unta Wa na tay gastuhanan nga mga hearing. Wa na tay gastuhanan og konsensya nga magsigig dinautay diha sa social media. Pero kinsa ka nila ang muunag angkon. Sige. Ing nakuno nang imong tupad. Ing namo angkon ka sa imo. Ing namo angkon ka. Di magay mo angkon si edad usahay. Moingon magani secret na bisag klaro na kay galisod og tikang sagdanan secret. Ginay manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimong tigsangyaw sa maayong balita diha sa atong pagsunod sa iyang mga lagda. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo, himua kaming imong mga saksi. Ginoo, himua kaming imong mga saksi. Nga ang simbahan, padayong mutawag ug magpadalag mga misyonero, aron pagwali sa maayong balita, ngadto sa tanang kanasuran ug sa tanang dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga Kristohanon, mangako nga musangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga wala motuo ug sa dili maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong mga saksi. Nga daghang mga tawo madani sa Kristohanong pagtuo, pinaagi sa atong matinud-anong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasonon sa kinabuhi, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-atiman sa Dios kanila, pinaagi sa paagi nga gitagad sila sa ilang nga kabanayan, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangaba ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong nga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa tunahing kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Mahigugmaon o maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay
hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga Sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayuan. Nawata kini sa akong handumanan. Diing langit nung kalanon, idawat sa kabus. Ang saad mo ay kapagyasan, sa namatay sa krus. Inimaw akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayuan. Dawata kini
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami, pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo, pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Nya mulihok ra ni siya pagpapahawag yawa o pag-ayog masakiton basta dili ta mahigugma sa kwarta o mga butang sa kalibutan. Salamat sa nipaambit sa ilang kwarta dinhi pinaagis pagpalit og slots ang atong halin sa grace atong God's reward and complete elation niabot nag 60,167 ka slots na apay 639,833 ka slots nga available tag 100 pesos per slot na ni 70 slot challenge nga tag 7,196 na sad ang atong nadawat. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC ang atong halin niabot nag 22,608 ka slots na apay 77,392 ka slots na available tag 100 pesos per slot nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 47 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Unsaon ganito pagpalit og slot? Ihatod dinhi sa atong opisina or madomingo na idaghang mga lamisa diha nga mamaligyag slots. Ikaduha, ideposito sa atong bank accounts or ipadala sa atong GCash kaning atong mga GCash accounts dinhi. Gawas lang sa akong GCash kay close na siya. Ug sunod na sang buwan na ma-open. Niabot na sa limit. Unya or ipadala sa kwarta padala. Ang ako ngan mo'y gamita o kaha kini mga ngan sa atong official nga gipamutang dinhingan aron maklaim namo og moabot ki dinhi sa parokya. Mao nay atong buhaton. So salamat kaayo nya kuan di ay magpasalamat data kay ang duha ka hilipans na deliver na gahapon igtataod na lang. Salamat kaayo pakpakan nato ang donor ni anang duha. O para ba ihatod ang kwarta? Joke. Ato lang tong padungog-dungogon. Unya, itaod na natin karong simnaha. Unya, nanasa di ay ang donation na ini-donate na tog 500 ka mga lingkuranang bag-o. Na diya, mga red ang color. Plastic chairs. So, nag-abang man tag mga 1,000 ka lingkuranan. So ato na sang ikauli ang 500. Na naman tayo 500 nga bag-o mga lingkuranan. O pakpakrasan. Salamat kayo. Maminus-minusan na itong oan. Unya kaning padayon tag baligya sa atong mga pews, pledges, upat na lang kabuok. So napay gusto mo pledge dia, upat na lang yun kabuok ang siyam na anay ni pledge. So upat na lang ha. Hinaot pa unta nga napagi mo pledge nato ani aron makompleto na ug makompleto na ni ato na sang orderon ang atong mga piyos katong 12 ka book additional nya na ika-13 kanang gubao na kay diha tong ilisan. Ugma mao ang atong recollection sa tanang mandated organizations and ministries apil na mga chapel leaders na pangandam na sa installation. Ang atong i-install mao ang mga ministries ug ang mga leaders sa mga organizations ug sa Federation of Chapel Federation. Ato silang install. Nga mga lay ministers nagkinahanglan tag additional lay ministers, mas maayo gyud mga chapels magpadala gyud mo og mga candidates nga mahimong lay ministers. Ipaabot na paapila karo ugma alas 7 sa gabi magsugod ang atong recollection niya mahuman mga alas 9 o alas 9:30 baka niya nasay pangumpisal
para sa mga i-install may isa na makakumpisal ta, no? Sa maabot lang sa atong kapasidad sa pagpangumpisal. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.